Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Diyan nakabiyaan na si Wilma kang Vic sa airport. May batanong babae nga miduol kang Vic. Gibaligyan siya sa daan ini nga peanuts o cookies. Mitunol og 200 si Vic ug wa dada ang gibaligya sa batanong babae. Mia Montisa. Mao ni akong pangan, sir. Paliti ko, sir, B. May pakapin man sa nga stampeta, sir. Unsa estampita? Kini, sir, ay stampeta sa mga religious picture. Paliti ko, sir, B. Kana lang, 200 na. O dihan na nimo ang imong baligya. Sige, ha? Kabuotan ni sir. Ay, salamat. May halin ako. Salamat, Gyud. Ug wa pa gid ang item. Tuara siya. Mag-coffee tingali. Nitanaw siya na ako. Thank you, sir. Kasabot na siya nga ni thank you ko niya. Nalipay siya gihatagan ako sa 200. O gawa ko na lang yung gibalik niya. Bisin niya siyang pasalamat. Para di ko to sa mga street children. Buhat sa kaluoy niya ang gibuhat. O ihatod ko no ang kita sa mga madre. Buutan siya. Gusto gid si Vic. Mahapnan gid ko ron ay abot sa bahay. Grabe ang traffic. Ay, daghan kay mga private nga sakyanan. Ay, salamat. Go na. Ay! Ay, animal, Rivera! Ipundo lang ako sakyanan. Kanaog ha! Tanawag mo gibuhat! Abusado! Miss, sabutan ta lang niya. Ako rin may baw sa damage sa imong sakyanan. Sorry. Ingulan na na ka sayon? Kanaog ha! Uy, Ikaw? sorry kayo. Ako ni isa, nagdali mo dito. Sorry ha. Ayaw ka wala ka. Mahimong ipatanaw daw na to ang imong sakyanan. O, ipagamit ko mintras tanto ang akong usa ka auto. Ayaw ka wala ka, Wilma. Wilma Solis, right? Ang kiros naman. Sorry na, Will ha? Sorry kayo. Pero, wa ko magbinuang nimo. Karon dayon, diretso na to sa kardok ang imong auto. Og ipagamit ko ang sakyanan nako. Ang iserbatuhan na to, oh. Balik na sa kayo. Wa man na magbubaog maayo ang imong sakyanan. Mudagan pa man na. Sige na. Magsunod lang ko nimo. Nagsamit ka sa kasada, oh. Sige na, please. Dako kang tulubagon ako, ha? Nahibaw dito. Akong sa ni hitabua. Di lang ta mo tawag og traffic enforcer, ha? Makalangan na ta sa uban, oh. Tanang, Mrs. Solis. Please. Kalit na kong gikulbaan. Ganun ka. Lasing ko pasado na. Ito na ba ka si Wilma sa bahay? Suwain kong tuwag. Kalit kong gikulbaan na. Hello? Hello, nangaling. Naabot ba na si Wilma na sa bahay? Ay, wala pa man, sir. Na-traffic to. Basin og niya naturong taon-taon. Nga naman, sir, may isulti unta ka niya? Itugon na lang ako, sir. Wa. Nagsusil ako. Naabot na ba niya? Wala pa. Nagpadulog na tingali to dire. Sige. Patawagan ko palihog ko. Maabot na nga. Oo, sir, sure. Wala pa di ay ka mo biyahe, sir? Wala ka pa mulupad? Na-delayed ang giwat ko aeroplano nang. O, ing napalihog nang patawgon ako. Diap ko sa office.
Ay, oo, sir. Sultihan ako. Sige lang, mga bata ha. Bye. Uy, bitaw da. Nadugay si Day Wilma. Grabe kayo tingali ang traffic. Sorry kayo, Will. Kinsagoy mo tuyo og dumbol sa imong sakyanan. Ay, nakahatag-itag kahasol ganiya sa karsadas, ha? Mura magkagtag-iyagod sa kalsada sa imong dinaypan. Uy, dili so Will, uy. Disgrasya lang gito. Pasalamat lang ko nga wa ka maunsa ba. Wa ka madusmo. Wa maunsa ang imong beauty. Bastos. Nagsulti lang ko sa tinuod, uy. Kung single pa lang ka, dili gid ko mo absent o bisita nimo. Hangtod maako ka. Kanindot mo sa paon, uy. Sige, sagpa. Nakasama ko. Musugot ra kog sagpaon ko. Guwapa lang ang musagpa na ko. Ay, swerte kay imong partner ha, nga nagkaangko ni mo, Will. Kung una pa tang nagkaila, dili gid siya makaangko ni mo. Sakit sabda. Pero okay lang. Okay ra. Ikaw pa'y unang linalang nga nakadapat na ko, Will. Ikaw pa. Hambukiro. Sobra ka presko. Sorry ha. Ingon lang giguan eh. O usbon ko. Ikaw pa gyud unang binuhat nga nakadapat ako. Ako mama, wa mo gyud makakusi nako. Sakit ay. Oy. Tingali gyud mo ng partner ha. Kanang nanawag. Ayaw lang ko ipakulata ha. Hello, Nang Aling? Hain pa man ka, day. Ngit-ngit na. Traffic kaayo. Kuanang, di ako sa auto repair shop. Ha? Nga naman. May nahitabo ba? Kuan, nadumbulan ko. O gipaayo din sa buisit nga driver ang sakyanan. Nanawag si Sir, day. Nangutana og nauli na ba kuno ka? Giignan na kung wala pa. May nahitabo di ay. Unya, day, wala ka maunsa. Wala ka madisgrasya, day. Wala nang. Ay, kabala ka. Mauli na ko ron. Magtaksi lang ko. Gibantayan ko lang kadali ning akong auto. Aw, tawagi si Sir, day. Sultis na hitabo nga nadumbulan ka. Di na lang nang. Di ko gusto mabala ka siya. Di pa atiman man dayon sa nagdanghag nga driver ng akong auto. Sige na nang. Atiman na lang ang mga bata. Mauli na ko ron. Sige na, bye. Dili dito imong partner? Akong husband. Di kay partner lang. Ug dili ko gusto nga madugay pang pag-atiman sa akong sakyanan. Wa ko'y magamit. Usari among sakyanan. Moanhi ko ugma ha. Aron pagsusi kon maayo na ba. Muli na ko. Ihatod ka, Will. Salamat na lang. Magtaksi ra ko. Uy, maglisod kag atang og taxi din eh. Ihatod na lang gud ka. Abi mo, Will. Amiguhan na lang gud ko. Gipatiman ko na ang imong wheels o kasagpaan pagid ko nimo. Amigo na lang ta. Ha? Please. Ipadali nagpaayo. Maglisod lagi kag sakay din eh. Sudlo na ni. Nahibaw ko. Diha ka na. Og ayaw na kog sunda. Ipadali na akong auto ha. Well, tingalig na nag-inom diya ha. Singgit o hilabtan ka. Ngit-ngit na ba? Ngit-ngit na tuod ha. Og awp ang suga sa poste. Nga ni aman din nadapitang iyang suki nga auto repair shop uy. Kaayo lang hambog ining tawhana ay. Layo-layo pa dahil sa tana. Hala. Naato yung mga standby nga mga laki. Magdali ko. Sakay na, please. Layo pang rasada din eh. Salamat. Ihunong lang sa main road ha. Magtaksi na lang ko. Palihog. Ninata sa main road. Manaog na ko. Naanay mga taxi nga mulabay din he. Dili ko daw tang tawil.
Og dili sab kay karon nga ta magkaila, di ba? Nalimot ka sa unang higayon nga nakita ta. Nalimot ka dihang nahug ang imong wallet. Kung daotan ba ko, dili mauli ang imong wallet. May cashier ba na? Dili ba? Ninumdum ka? O ang amiga nimo nga si Feby Ignacio. Ako na to siyang tao karon. Wa ka ba di sulti? Dili ko matuo nga wa ka ni sultihi nga nagtrabaho na siya nako. Okay si Feby, kugihan siya. Ihunong na lang kung may ikasugat ng taxi. O baka may magsunod. Layo pa bang amo? Mahurot ng gasolina nimo. Aw, way kaso. Kultak man ni Perme Will. Ilahos ko na lang ikaw sa inyo. O ayaw ka bala ka. Kusubon ako. Dili lagi ko daotang tao, Wilma. Pulos may pasahero to ang milabay ng taxi. Musamot ka madugay ko kung manakot ako. Will, gigutom ka? Dinner time naman ron, no? Gutom ba ko na? Ay, ko kabuang eh. Oh, binuang ba nga mangutan ako nimo kung gigutom na ba ka? Ako, tinuod yun nga gigutom na ko. Dugay ba itang nabara dito ganiha? Ay, may ulcer pa ko na. Yabag ko maning tawhana. Maso kay lapot na kung may ulcer siya. Will, niya ay drive-thru. Pwedeng palitan ko nimo pagkaon? Please. Gutom na gud. Hapdos akong tiyan. Ihunong. Salamat. Okay. Kadit. Ako rin abli, ha? Mupahimutan na tagkaon, please. Muling ko tagtarong. Dali rabi daw. Unsa ba gituyo aning animal? Will, dali ra lagi. Sige na, kadaon na. Aron, mahatod ta dayon kas inyo. Wa ko gutuma, ikaw lay kaon. Anhira ko sud sa auto. Aron kun may taxing mulabay, mosakay na ko. Kanfer ni mo eh. Gutom na kay ko. Kuyugi lang gud ko, please. Ana, madugay kita ni ron kung dili ka mo kuyog na ko. Mukaon lang ko o kuyugi ko, Will. Moro na akong hangyo ni mo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!